Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maiso niya ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay mga pong sa kaalam, non potest esse diutornum quinon subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuoran ipasukan. Hinungdan nga si Jesus mingon, pabilin kamo sa akong mga pulong. Nga akong mga pulong maong kamatuoran o ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Maigsoon niya ta sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Atong pasalamat sa atong magagahom nga Dios, Amahan, Yahweh, nga anak Yesua, Espiritu Santo, Paraklito. Gampo kita nga malamdagan sa mga matarong ug maayong panghunahuna gikan sa Espiritu Santo. O atong gidapit nga atong magkaigsunan sa paglantaw, pagsalmot ni atong tulumanon. Ato sang pasalamat sa atong magagahom nga Dios. Nga panalangin nga kanunay baskog, kugihan o balaan nga kinabuhi sa atong arsobispo, iyang Ekselensya Alberto Uy, natong bagong arsobispo. Pulihan niya si Arsobispo Jose Palma. Salamat nato sa atong presidente sa Cebu Catholic Television Network, Brad Dodong Limsuag, iyang kapika, Sister Dayan, o ang mga staffer sa Cebu Catholic Television Network. Maigsoon di ta maglangan, uban ako diya sa akong diya si Brad Rodi Recasa. Nabantog nga Master o Bible Contradictions. Iyang gianib o giutingkay ang Biblia o iyang pangita o gitumpi ang mga nagsinumpakiay diya sa Biblia. Niyasa si John Purka sa kanunay kauban nato sa pagpambit sa Catholic doctrines. Ngato na yung paminahon si Brad Rudy Recasa. Salamat Bradsok, ug may hapon sa tanan natong televiewers. Kutob sa mabot ni Nimong Sibya, labi na gid sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Mero, Erwin Gopong, ug ni Genesis, Veronica and Mary Racasa. Maayong paglantaw kanatong tanan. Aritas kasulatan sa Bradsok sa Mikias 4:5. Each nation worship and obey its own God, but we will worship and obey the Lord our God forever and ever. Ang kanasuran nagsimba sa ilang tagsa-tagsa ka Dios, apan kita magsimba sa Ginoong atong Dios hangtod sa kahangturan. Mikias 4:5. Sa 1 Timoteo 2:3 o 4, sa maing balita, Biblia na kaniyon, this is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to come to know the truth. Maayo kini ug makapahimot sa Dios nga atong manluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Unsay giingon sa Dios, 1 Timoteo 3:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Sa Mateo 7:21, nagkanayon ang kasulatan,
dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Mateo 7:21 dili ang tanan maadto sa langit. Yan mo ng Ginoo. Buot siya nga maluwas ang tanang tao. Unsaon man ni Robinson nga dili na sa siya gusto. Palihog ko nagpatinaw nagkasumpaki ba ni Robinson uwa. Salamat kay Brad Rod Rakasa sa imong pag-ablis Biblia o imong basa ang 1 Timoteo 2:3-4. Nga ang Diyos nagtinguha, He wants that all men and women be saved, nga sila maluwas, ang tanan maluwas. Samtang sa Mateo 7:21, diling tanan, nagyon Ginoo maluwas. So nagasumpaki ba ni ang tupagwa kay ang desire and wish pangandoy ug tinguha. Mo nang pangandoy ug tinguha sa Dios nga kitang tanan maluwas. Pero dunay ginganda nato mga gikinahanglan aron ta maluwas. Na sa Ezekiel 18:27 naingon nga ang una mao ang pagginulsol. Aron maluwas ang makasasala, kinahanglan maghinulsol o di lang kay maghinulsol, mobiya sa sala. Ikaduha nga, magtuman sa sugo sa Diyos. Ikatuo, ang pagbuhat og mayo sa sikatao. So, kung naaning tutulo nga gihatag sa Ginoo nga qualifications anyone to be saved, ato na tumanon. Mo na iyang desire and wish, mo na iyang tinguha nga moagi ta og kamatuoran aron ta maluwas. Unya kining San Mateo 7:21 mao ni ang nakita sa Ginoo sa kahimtang sa tao sa kalibutan nga magtawag Ginoo pero dili magbansay sa gitudlo sa Ginoo. So dili igo nga mogtawag sa ngalan sa Ginoo apan wala magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang dili maluwas. Mao sana ang hulagway sa mga tao nga dili maluwas. Nga doon na may pagtuo pero walay buhat naman na sa Santiago 2:13-14. Maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Matud pa ni Santiago, niyon siya, dili gayud ang tao maluwas sa pagtuo lamang. Kinahanglan ubanan gyud sa maayong buhat. Kay sa pinadayag, gipaybaw nga hukman ang tao, sumala siyang binuhatan. Busa, kinahanglan yun magbuhata. Musa nang buhata, San Mateo 19:17. Nga mingon si Jesus niya atong datong ulit tao, dong kun buot kang malangit, tuman na mga sugo sa Dios. So mao ni mga conditions nga aron ta maluwas. Ano datay hugot nga pagtuo sa Ginoo, pagtuman siya mga sugo o pagpaambit sa mga matarong nga buhat o sa pagtabang sa mga kabus nga naginanglan. So kadtong mingon nga Ginoo pandili mo buhat, o di gito maluwas. Mo na nga ang unang teksto nga gibasa ni Brother Rudy, the desire and wish of God that all people will be saved. Ng tanan tao maluwas. Iyan ang pangandoy. Pero kadtong mga tao nga igo lang nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo, dili inubanan sa buhat, dili ito maluwas. Mo na nga, there is no such contradiction kung pag sinumpakiay nining duha ka teksto nga lantaw ni Brad Rudy Rakasa nga lagmitan nga nagkasumpaki ni. Salamat Brad Rudy, atong maminawon si John Purka. Lang, salamat Brad Chok, mayong hapon, mayong gabi, mayong adlaw sa maabot. Labi na diya sa Matalom Liti ni Judge Julius Ubos o ni Atty. Maninggulo, mayong gabi, hapon o gabihin nyo diya nga nagsunod nining maong programa. Ang nagtukmod sa pagtukod ug tinuuhan, ang pagsupak bisan kinsa nga gihatagan sa Dios babae o lalaki, gihatagan niya gahom aron sa pagluwas sa katawhan. Unsa man Brad Chok ani nga nagkananraka sa maning tinuuhan? Unsa man pag-ila na to? Asay tinuod ug dili. Palihog og patin-aw ning pangutana Brad Chok. Okay ra ba di ay?
magkaranrakas ang tinuan, walay usa nga atong masunod. Palihog og patinaw ni Brother Chok. Kung natong basahon ang balaang kasulatan, Biblia, mabasa na to sa balaang kasulatan din sa San Juan 16. Nganingon nga itong Ginoo, doon na pa ko'y daghang mga karnero kung makatawhan. Ngawa pa masakop ning naing turil o panon sabto ng iglesia. Muadto ko kanila. Aron pagdapit kanila. O kung sila mo sunod sa akong pagdapit, mahiusa sila sa kapanon, sa ka magbalantay. So, mao ni ang pangandoy tinguha sa Ginoo nga maluwas ang tanan, katong mga wala pa hiabtis may balita, ang Ginoo magahimo og mga paagi nga siya mo'y mangunay pagtudlo nga nasa Isaiah 54 nga ang Diyos usasad ka magtutudlo o siya mangitag paagi nga makatudlo niya itong mga tao o pa makailaw, makadungog kaniya aron nga sa lain-lain paagi dili siya basulon kay hiyabtan naman sila sa may balita. So, kanang pagkadaghan sa mga panghitabo o kadaghan sa mga nagkalalaing mga pundok sa tinuhuan, gitagna na sa Ginoo pinagi sa buhat sa mga apostoles 12, 29, 30 nga ang iglesia nga gipalit niya siyang kaugalingong dugo. Pagasudlon og dunay naa sa suod nga guyuron ngadto sa gawas aron sa pag-atake o pagsupak sa pundok nga gitukod sa Ginoo. So, tagna na nga doon na di ay manggawas. Uno Juan 2:18 nga ningon si San Juan nga kaniadto din sila kanato, uban nato. Pero nangambak sila gikan kanato og sila pagangandan og antikristo tungod kay wala sila magpabilin dinhi kanato. So bugat og dili may paminaon ang titulo, ang lain nga ngalan kung kita mahimulag sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, pagangandan ta og antikristo. On Juan 2:18. Dinhi sila uban kanato. Apan nangambak sila gikan nato og dili sila ato. So gitagna nga daghan nga mga bot na sa San Mateo 24:5. Daghan niya mga bot. Giningon si Jesus nga magdas ako ngan aron pagpasalaag sa akong mga pinili. So daghan wa mingong Ginoo jutay. O sa mga pulong sa Ginoo matuman man na sa Salmos 89:34. Mingon Ginoo nga akong mga pulong nga akong giluwatan matuman gina. So mo na. Nga dunay daghang mga pundok-pundok sa tinuan pero nagpainumdom ang Ginoo kanato sa Efeso 5:23. Bugat kayo. Efeso 5:23. Mingon si San Pablo na usara ka lawas kuno sa ka iglesia. Ug ang ulo niya ng mong lawas mao si Kristo. Ug kadtong naasod sa lawas ni Kristo nga mong iglesia nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo maluwas. Pero kadtong tuwa sa gawas nga mituyo gyud sa pag-ambak ug pagbiya, dili sila maluwas. Mao na sa daghang pundok-pundok sa tinuan nangandoy ang Ginoo diya sa balang kasulatan nga na San Juan 17:21. Amahan ko, ingon nga ako ug ikaw nahiusa. Ako nagapaabot ug naghinaot nga kadtong nagasunod ka nato mahiusa usab. So mo nang tinguha ang pangandoy sa Ginoo nga mahiusa dili pagkatag-katag. Pero kung mo na ipanghitabo, naimabasa nato sa buhat 11:18. Nganingon sa nga atong Ginoo nga doon ay espesyal nga grasya gikan sa Dios alang sa mga hentil nga sila mahiyabtan gyapon sa paghinulsol sila mga sala.
So, that is somewhat very extraordinary and supernatural way of God saving souls who are not yet members of the true church. Nagalaom kita niya na. So, dili ta maghimo og usa ka condemnative nga tungod kay wa pa sila masakop sa matuod nga iglesia nga sila may impierno na. Forbid sa to pa gidili na sa Ginoo paglitok niya na. Kaya nasuwat nga siya in one way and strange supernatural way, he has the way saving souls who are outside the church. Dili na to matugad. Gawa sa gisulti ni San Agustin, extra ecclesia non salus est. Outside the church, there is no salvation. Bot sa bot katong nahibawan na ba? Nasayod na kadunay matuon nga iglesia. Nya mubiya gyud, nya musupak gyud mo na sila. Pero katong wa mahibaw, ningon man Ginoo di si Cruz, mahan ko. Pasaylo kadtong wa masayod. So wala atong tubag sa among pangutana, Brother Rodin na pa kay sumpay. Salamat, Batsok. O ngayong hapon sa tanang yun natong televiewers na binagyo dyan sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Luis Antomo Abing, Pablo Ansaning Laraga, o ni Marjorie and Kenneth Rakasa. Maayong pagpaminaw ka na itong tanan. Aritas kasulatan, Batsok, sa 1 Tesalonica 5:2. For you yourselves know very well that the day of the Lord will come as a thief at night. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. 1 Tesalonica 5:2, klaro kaayo nga sama sa usa ka kawatan moabot sa gabii ang pagbalik sa Ginoo. Sa Efeso 1:7, sa mayong balita Biblia na kanayon, for by the blood of Christ we are set free. That is, our sins are forgiven. Kay gilukat kita, pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong nga sala. Efeso 1:7, klaro kayo ang atong mga sala, gilukat na, pinaagi sa dugo ni Kristo, ug napasaylo na ang atong mga sala. Sa Roma 6:23, for sins, pay its with death. Kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Efeso 1:7 niingon nga napasaylo na atong sala pinagi sa dugo ni Kristo. Ug ari ka Roma 6:23 kay ang bayad sa pagsala mao ang kamatayon. Unya pa dayta mapasaylo kung mamatay na ta. Hay may tinuod ani mo ang dugo ni Kristo ug kining mamatay na ta una ta makabayad. Paliw ko kog tubag Bradso. May nang imong pangutana, Brother Rudy, sa nga doon nagigibasa nimo sa teksto sa Biblia, ang una nga Efeso 1:7, no? Nga pinagi sa dugo ni Kristo gilukat kita, pinagi siyang dugo. Samtang sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao kamatayon. So kung pinagi sa dugo ni Kristo sa mga pangutana, gilukat na ta, gipasaylo na ta, nganong babayron pa magita sa ating sala pinagis kamatayon unya de kamatayon na diha ang ingno nato kaluwasan. Kanang dugo diha brother dili na literal nga dugo. Mao na ang gugma ni Kristo siyang pagpasakit. Gugma. Amor con amor si bala. Love is compensated with love. Niyas balang kasulatan diya sa Salmos 91:14. Mingon ang Ginoo, doon na mga tao nga sa tinuray na higugma sila kanako. O tungod silang gugma kanako, ako silang loson. So, mo na nga, kanang kahulugan sa dugo ni Kristo, kumikan siyang gugma kanato. Na nasa San Juan 15:13. Wala na imulabaw nining matanga sa gugma. Nga ang nahigugma magatugyan siyang kinabuhi, alang siyang gigugma. There is no greater love than this, that the one who loves gives up his life for the objects of his love. Muna nga, ang kanang gipasabot ni Kristo nga gugma, mauna ang iyang paghatag siyang kinabuhi, pagpakamatay alang kanato. Ngunya, gikulit niya ng mong gugma, ang tulumanon sa kaluwasan. San Juan 15:14.
nga ningon si Kristo, kung nahigugma mo kanako, tuman na ako mga sugo. If you love me, keep my commandments. So, kung balikon na ito ang imong mayong nga pangutana, nga pinagi sa dugo ni Kristo, nalukata, giluwas ta. Mura nga, ang gugma, matagbaw lamang kung tumbasan ang gugma. Mura ningon ang kasulatan sa Proverbio 17:8, ningon, kay nahiluna man ang ilang gugma nga rin kanako, matod pa sa Diyos. Kana sila nga nahigugma kanako, ako sang higugmaon. Pero gikondisyon mas Ginoo nga mailhan niya nga nahigugma ta sa San Juan 14:15. Kadtong ingon nga nahigugma kanako, mailhan, kadtong nahigugma kanako, nagtuman sa akong mga sugo. Muna nga, ang gugmas Ginoo mo na ang iyang gihatag yun, iyang tibok kinabuhi pagluwas ka na to. Pinagi siyang kamatayon. So tumbas niya na, kung higugmata niya, magtuman sa tas mga sugo. O magtuman sa tas sa panikingnan ni Kristo. Sa Juan 13:15, ang panikingnan akong ibilin. Ako mo ang inyong panikingnan. Kasi may panikingnan ni Kristo. Ang homilidad. Homilidad, kinatsila pa. Ang kamapopsanon, pagkamatinumanon sa sugo sa Diyos. Muna sa atong ibawas. Niya na, ang bayad sa sala maong kamatayon ni Kristo mo, hindi bayad, dili nga itong kamatayon. Pero ang kamatayon na ito, sa Ginoo, kamatayon sa paghunong sa sala. Ihunong na natong sala. Namatay na ta, diya sa pagtapos sa atong kasalanan. O niya na, nabuhi sa ta, sa bag-o ng kinabuhi, nga mong pagsunod ni Kristo. Ang gugma, kinahanglan tumbasan sa gugma. O si Jesus mingon, kung nahigugma ka nako, klaro kayo. Kung nagtuman ka sa kong masugo, nahigugma ka nako. Kung huwa ka magtuman, huwa ka may gugma nako. Muna ito yung paambit sa may pagkutanan ni Brad Rudy Racasa. Niya may mga mahinugdanon kay nga paibaw, ato na yung tagdon kining mahinugdanon nga mga advertisement sa CCTN, Cebu Catholic Television Network. Napanggulang sabat. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu, for your internet connection. and for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu, Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV
connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Maisun balik ta sa atong tulumanon katin-awan sa pagtuong Katoliko. Nel volitum nisi precognitum. Matod pa sa ka refran kon panultihon, dili kita makahimo paghigugma sa ka pagkamao kun wa ta kay bawo. Wa ta masayon kinsa ug unsa siya. So manungdanon nga kita kanunay nga magtuon sa balaang kasulatan. San Mateo 22:29. Ningon si Jesus, daghan ang nga tagak, nahilayo, gikan kanako. Tungod kay sila, nisalikway sa gahom sa kasulatan. Muna nga kita nagatuo, ng atong simbahan, mo itinubdan o sinugdan sa pag-compile sa tibuok daan o bag-o nga tugon. O si San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, nagpaybaw, nga kini mo nga atong tamdanan sa atong pagtuo, nga mao ang balaang kasulatan o ang mga pulong sa mga patriarkas o mga apostoles, traditions. Dayon ato na yung itugyan ang atong mga pagdapit niya si Dong Julius Lawas, atong paminaw. Kunoon sa iyang tampo sa atong tulumanon. Dong, may adlaw. May hapon kanimo Brother Sok ug sa tanan nga nagtan-aw nining matulunanon kayong programa Katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa dili pa kong padayon sa akong pangutana, Brad Sok, ako sa ay itimbaya ang akong bungtong asawa, Rochi Lawas, niya mo ang team pastors dito sa San Fernando, sa San Isidro Labrador Parish, Reverend Father Edwin Muanya, Reverend Father Maningtan, Reverend Monsignor Bill James Tumulak, ug si Reverend Father Emmanuel Judilia, ug sa ako ang mga presidente sa Extraordinary Minister of the Holy Communion, nga si Brad Rolando Libor o sa iyahang Vice Presidente Brad Johnny Arojado, nga sa mga CFD President Brad James Paradilla ug akong kauban karon si Marcelino Generalao Jr. amo ang kauban nga CFD. Akong pangutana Brother Sok, mahitungod ni siya sa kanang kuan, mahitungod sa Dios ba nga diha sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 Brother Sok, nga niingon dito nga ang Dios ni pahuway ang Dios pag human niya buhat sa tanan niyo nga mga gibuhat, ni pahuway siya. Nya diha sa Isaias 40:28 Brother Sok, ningon man ang Biblia nga ang Dios dili kapuyan, nya nganong ni pahuway man siya Brother Sok. Kalihog ko kog patin-aw ani Brother Sok. Ang Diyos sa ka action or activity which has all the powers. Ang Diyos sa ka espiritu sa kagahom. Busa, why kay kayunan nga siya kapuyon o katulgon. Muna nga maibog ta kay sa Genesis 2, versikulo 2, nga sa paghimos Ginoo sa mga makita o dili makita, o siya ni pahulay. So, pag-ingon na itong ni pahulay, sumpaki na, kay naman si Isaias 40:28, nga ang Diyos dili kapuyan, dili katulgon, kanon na siyang somewhat a supernatural active being. Mura nga, nagsinumpaki ay ni. Tinood bang sumpaki ay? Ang mga pulong atong mga nabasa diyan, nagsinumpaki ay, pero ang meaning ana, dili na pa nagsumpaki. Kay mga pulong na sa Ginoo, nga gilitok nga atong sumbanan. Nga doon nag-iusa ka adlaw nga mopahuway ta. Gikan sa atong mga trabaho, bugat nga trabaho, adlaw nga ipapahubay. Kaya to ang Sabado sa Saturday mo ipapahubay, pero may nakatuman. Nasa San Juan City, 19 ningon si Jesus, ang balaod ng inyong nadawat, why usan ninyong nakatuman. Kanya, sa daghang higayon ng atong Ginoo, naghimo sa mga milagro sa pag-ayo sa sakiton, diya pa'y giyawaan, diya pa'y babae nga 18 katuig,
nga grabe nga sakit, giayo niya sa adlaw Sabado. Gidumtan og buot siyang patyon sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Usa na ingon ang atong Ginoo nga naibaw mo, guwa mo mahibaw, kinahibawon mo, nga akong amahan, karong adlaw Sabado, nagbuhat, ug ako sa nagbuhat. So, kita na to nga, ang Ginoo, dili sa barista, kay nagbuhat man siya sa mga gidili sa mga Hudiyo. So, muna nga ang message nini mao nga maghatag ta og pagpahuway. Og naa sa Hebreo 4:8, kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili maghisgot og laing adlaw. Kay sa adlaw Sabado way nakapahuway. Tinuray sa laing pagkasulti way nakatuman. Mao na nga ang Ginoo nagtudlo og laing adlaw. Nasa San Mateo 28, 1:9. Nangingon nga sa talitapos na ang adlaw ipapahulay nga Sabado. May sidlak ang bag-ong adlaw nga mao ang lain nga ipapahulay. Kung sa may sunod nga adlaw sa Sabado, Domingo, pagkabanhaw ni Jesus, nga giingon nga mao ang lain nga ipapahulay. So, muna nga kitang mga Christians, Catholics, pahuway ta sa gitudlo sa Ginoo nga mao ang adlaw siyang pagkabanhaw. Adlaw na ito ipapahulay. So, sa itong buhaton mo, pagsimpas Ginoo, pagpahuway sa mga bugat nga trabaho, o pagtapok sa sakop sa pamilya, alang sa pagpadundlo o alang usab sa pagampo. Kanya, mao na nga ang Isaiah 40:28 nagtugan nga ang Dios kumo espiritu dinhi kapuyan, magagahom sa tanan. Genesis 17:1. So, dili mo pahuway ang Ginoo kay He is always forever an active being. Musa ka na ingon nga ni pahuway, ang message niya na kahulugan nga kita kitagag panigingnan sa Ginoo. Nga sunong kadlaw na itong trabaho, doon na tayo adlaw nga ihalad sa Ginoo. Kaya itong Saturday, pero gipahunong naman. Kasi nagpahunong na, ang Katoliko kuno, Iglesia Katolika nagpahunong, Iglesia dag Domingo, sayop na. Basaha ang Osias 2:11. Ang Diyos amahan nga mao siyawi maingon, akong pahunongon ang iyang adlaw ipapahulay, mga Sabado, nga adlaw ipapahulay. Kay wa ko'y kalipay silang panagtigom. Isaias 1:13, mao gyapon, ang Diyos walay kalipay sa mawang Sabado, nga way nagatuman. Ipahunong na sa Ginoo. Brad Rudy. Daghang salamat, Pansok, o maayo na yung pagpaminaw diya sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Re-Restauro, Tayos Limbaga, o ni Pipi Ramirez. Maayong paglantaw ka natong tanan. Aritas kasulatan, Pansok, sa 2 Timoteo 1:9. God saved us to be His own people, not because of what we have done, but because of His own purpose and grace. Sa Binisaya pa, giluwas kita sa Dios o gipili aron mahimong katawhan niya. Dili tungod sa atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. 2 Timoteo 1:9, giluwas kita sa Dios, kundi sa atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Sa grasya lang diay naluwas ta. Sa 1 Corinto 6:9, surely you know that the wicked will not possess God's kingdom. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. 1 Corinto 6:9, ang mga daotan dili makasulod sa langit. Sa Lucas 23:42-43 nagkanayon, usa sa mga kriminal mingon kang Hesus, hinumdumay yung taon ako kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kaniya, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Unsa man ni Braso? Wa man kay dautan nga makasulod sa langit. Nganong manamay tulisan nga nakalusot. Waliw kuno patinawan ni Braso. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayong pangutana. Ang una, 2 Timoteo 1:9 nga
siya magaluwas siyang katawhan. Dili tungod sila mga buhat, apan tungod sa tuyo si Ginoo o sa grasya. Ang 1 Corinto 6:9, ang mga dautan, dili gyud makasuod sa langit. Pero pagbasa nimo sa 9 teksto, sa San Lucas, nga dunay tulisan nga ika tapad ni Kristo siyang kamatayon, may singgit, amahan ko si Jesus sa unang puong niya, pasilua, mga masayod silang ibuhat. Manya kini mo magkasasala nga sa tradisyon ginganlan og si Dimas, namandlong siyang kauban nga nagbugal-bugal sa Ginoo. Nitutok siya sa Ginoo. Mitutok siya ng Ginoo. Ningon siya, Ginoo, kung tuwan na kasi mong gingarian, hinumdumi ako. Mitubag mo na Ginoo, dili ka hinumduman ka, karong adlaw, dadon ka sa komparaiso. So, mao na nga nangutana sa Brad Rudy, naaman lagi di dautan nga gipasuod sa Ginoo sa langit. Na sa Pinadayag 21-27. Ngayon ang Ginoo way makasuod sa langit. Bisan usa ka tawo nga dunay gamay ra nga sa dili siya kasuod sa langit. Pinadayag 21-27. Mao man gani nga ang kasulatan nagpahinumdum nato nga limpyo gyud ang atong kalag pagkato sa langit. Doon na tayo gamay nga sa masangit na ta sa linisanan. Limpyohan ta una pa ta kasuod sa langit. So kinahanglan yun nga clean and clear, purified by the blood of Jesus. Nga atong kalag pinagistong paghinulsol na limpyo na. So mao ning pangutana ni Brad Rudy nga kini importante ni nga giluwas sila sa Dios dili tungod sa buhat sa tao kundi sa tuyo sa Ginoo o sa grasya. Mo na nga ang uban ra ba ini mingon aw tuon na lang ko dawat ako grasya di na ko kinahanglan magbuhat kay naman sa Biblia naluwas mo dili tungod sa iyong pagtuo kundi dili tungod sa grasya o tungod sa tuyo kanako. Sa may meaning ana nga di na ta magbuhat, siya na lang. Dili na mao. Amot pasabot ni Kristo the act of redemption, the act of cleansing the sins were not derived from us. Nga kanang dugo sa pagpaagas ni Kristo sa pagluwas kanato, pagpasaan sa krus, iya man na. Ang redemptive act iya na, gawa na magpasabot nga dili na ta pabuhaton. Kaya ningon nga itong Ginoo, klaro diya sa balang kasulatan, sa Santiago, Kapitulo 2, 24-25, doon na'y duha kapagtuo. Usa kapagtuo, huwag buhat, dili ni makaluwas. Ang usa kapagtuo, inubanan sa mga buhat, kini makaluwas. Sa ito pa, tukma na sa gingon ni Kristo nga kadtong nahigugma kanako gusto malangit magtuman sa ko mga sugo. So doon na kita buhaton pero magisgot nga makabaton kita gracias kaluwasan dili lagi ka nato. It comes from the blood of Christ. Kanang grace. Magstuyo sa Ginoo. Wa na magpasabot nga pagingon sa Ginoo dili sa inyong buhat kundi sa akong grasya. Pasabot it is not our deeds or acts, no. Ang grasya ni Kristo. Niya tungod sa grasya ni Kristo ang gihatag nato, ganahan na ta mutuman, ganahan ta mabuhat. Mo na makaluwas nato. So, yes, niyaman si Brad George to refill ato na mapinaw. George. Salamat Basok, may hapon kanimo niya, may hapon karatong tanan, ilabi na sa atong mga televiewers. Na karon nga nagsunod niya atong programa o sa mga online viewers sa FB. Mayong paglantaw karatong tanan. Akong greetings diya sa mga asawa diya sa Molbual Cebu, si Lourdes Ferrer to refill nga naglantaw karon. Nga diya sa poblasyon Hitapi Bohol sa kong igagaw nga si Ate Arlene Garcia Cagadas ug sa iya kapikas nga si Kuya Badoy nga karon nga nagsunod niya to programa o diya sa Katarman Liliuan Cebu, si Brad Romil Sutirul nga kanunay po nga nagsunod na programa mayong paglantaw ni mo diya. Ya, pangutana Basok, ako ipasok diha sa 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 2 Basok. Nag-ingon dito Basok nga ang obispo kinahanglan nga usaray asawa. So matod pa sa akong amigo Basok nga dili Katoliko ingon siya nga tarawa nga
ang pari gidi ay minyo gidi ang pari, pero ang inyong pari dili man minyo. So klaro kayo ang obispo nag-ingon dito nga ang obispo usa ra asawa sa ato pa. Minyo gyud kay na may asawa usara pero dili duhaon usara. So minyo kuno basok yang samantala ang ato ang mga pari dili minyo. Nya matud pinabasok nga awahin lang kuno na ang kanang balaod sa simbahan kanang bao of silibasi basok ang simbahan na kuno naghimuan na pero sa kasilugdan na jud kuno minyo gyud ang mga kuan gihimulan na sa simbahan Katoliko kanang pagdili sa pagminyo. Usay kasulti nimo ni basok baliha kong pagpatinaw basok. Salamat. Ang mga apostoles, daghan nila mga minyo. Kato si San Juan Evangelista, dili kito minyo. So, more of the apostles are married. Muna nga, dili gustong Ginoo nga ang magminyo, magkabuwag. Muna iyang mensahe nga, ang usa ka obispo, kinanglan usa ra asawa. Kay ang mga apostoles, daghan nila mga minyo man. So kinanglan nga usa ra ka asawa. Usa ra sad ka bana. So mo nang message Ginoo niya na dili sabton nga kanang celibacy wala o dili giumol sa Ginoo para siyang gitawag. Nana sa Biblia nasa San Mateo 19:12. Nganingon nga atong Ginoo, dunay mga lalaki o babae nga didto pagani sa taguangkan sa ilang inahan. Gipili nagdaan aron sila dili magminyo sa ilang pag-alagad sa Dios. Gipili nagdaan sa tubang Dios nagpili. Kanya na sa Pinadayag 4:14, 144,000 ka mga lalaki nga celibate, sa celibate wala magminyo, wala maghilabot og babae, ug sila mga ulay ug putli. Nagsunod-sunod sa Ginoo, human sa pagtubos ni Ginoo, human sa pagpanubos sa Ginoo, kuyog niya. Og sila matod pa mga putli, ulay, mao ding gingos Ginoo nga doon na siya gipili. So kanang celibacy, kung doon gipili ang Ginoo, di ta kapugong kay iya man kabubuton. Nga doon na di magminyo tungos gingharian sa Ginoo. So mao na atong tubag sa maong pangutana. Pero doon ay pangutana din ni Rudy Gagasa nga doon ay tulisan kawatan kayo nga ingna mas Ginoo karon adlaw kuyo kita sa langit muna pangutana sa Rudy makasuding makasasala ang wala to masabti ngano nga si Dimas gipasaylos Ginoo kay siya nabag-o ang iyang kasing-kasing ug kalag ngani siya masay usa nga nagbugal-bugal sa duha niya sa duha pero nakaamgo si Dimas ang usa ka tulisan nga buutan kay nagbag-o siya naghinulsol siya mga sa mosa ginat siya sa Ginoo karong adlaw uban ka nako sa paraiso dili sabton nga siya makasasala sa kahimtang nga gidaas Ginoo kun dili sa bag-o niyang kahimtang nga mao iyang repentance niya nakita sa Ginoo siyang buutan nga buhat sa pagbadlong siyang kauban nga tulisan, kauban ni Demas og mao nang ipada siya sa langit. Sa balikon nato ang tubag nato sa gisulti ni Brad George 1 Timoteo 4 masana 1:3 nga pagtulunan siya nga nagpugong pagpangasawa. Dili ang mga pare, dili ang mga madre, dili ang mga apostol nga usas mga apostol gani. Dili man minyo. Nga bot pasabot nga ang tawag sa Ginoo dili sad mabalibaran. Nga dunay gipili ng daan matud pa San Mateo 19:12. Gipili ng daan dito pastiyan siyang inahan nga dili magminyo. Kay buot ang Ginoo moalagad sila sa tibuok nilang kinabuhig panahon o dili siya mababagan sa mga butang nga kalibutanon. Sa so, atong tubag ni Brad George kitsabi dong kisari Arce Marcelino dong Mars palihog maing udto Badsok oh yes nagsunod sa programa sa atong igsoon sa Brother Socrates nga maong katinawan sa pagtuong Katoliko lakop sa tibuok Visayas, Mindanao. Salamat sa inyong pagsunod nimong programa aron kahatagan kita kalinaw sa
sa atong mga tagsa-tagsa kapungtana. Badsok, ang akong pungtana mao kini. Kining bahin sa bata badsok ba di ba kanang wala na bunyagan. So di ba na gitawag itong nakapaminaw ko sa imong mga debate kanang itong hindi kanang limbo. May kabutangan sa mga kalag, sa mga wala pa na bunyagi. Nya ako pungtana badsok mao kini badsok. Nya kana bitawng bata badsok ba ning inahan badsok nga nagsabak badsok ba nya nakuhaan badsok. Ang bata wala ang katong nasa tiyan wala man gito ka bunyagi badsok. Asa man paingon tong kalag atong bata badsok nga ingon pa ni Salmista David nga sukad pa sa tugangkan makasalan ang daan. Ya, mao nang nasantop sa akong una badsok kay usang ko amahan badsok nga akong asawa sa nakuan ba. Moy gusto na ko muni isip amahan nihingaw ako sa kalag akong bata nga napasa tugangkan sa asawa. Salamat badsok. San Juan 3:5 bugat kay gisultis Ginoo nga gawas ang tao matawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili kasud sa langit. Kanang pagpakatao pinagi sa tubig matud pa ni San Pedro 1 Pedro 3:7. Bunyag na sa ato pa gawas ang tao mabunyagan di kasud sa langit. Sa circle of the believers followers of Christ nga nagay baptism ya apil ang bata nasa buhat 2:39. Kamo mga dagko pag hinulsol pabunyag aron mapasaylo inyong salab kadawat mo Espiritu Santo. Pero kining sara dili lang alang kaninyo sa inyo sang kabataan. Sa ato pa ang bata apil sa bunyag. Sa Genesis 12:37 ang Dios amahan na bunyag. Iyang gipabuhagay ang tubig samtang naglakaw ang mga Israelitas ug nahumod silang tanan. Og maningon na Ginoo, that was my baptism. So pagbunyag sa Ginoo sa mga Israelitas, doon ay dagko, doon ay mga babae, doon ay laki, doon na sa mga bata. Muna sa 1 Corinto 10:3 nga namunyag ang Diyos Amahan. So apil ang bata. So ang imong pangutana, naiinahan nga nagsabak, yan, nadlipsang ba kasi na matay ang bata suod sa tiyan. Asa man to siya padung. Ang simbahan nagingon nga nahibawo ang Dios nga kanang bata ako natawo pa kay Katoliko man inan iya ang pabunyagan ang bata. Pero namatay man. Sadang na kuhaan siya unsa may nagatan sa bata. Madahas siya sa pagtuo siyang inahan. Madahas siya sa pagtuo sa ginikanan. O sa dili siya moagi niya itong limbos puerorum. Kanang limbos puerorum, mga matay, mga bata ang ilang kalag din ang kaditso sa langit. Kanang makita sa Diyos. Disan maimpierno, disan purgatorio. Naa sila sa kahimtang nga malipayon, pero dili sila kakita sa Diyos. Kadtong namatay na way bunyag. Kadtong matawa mo sa bunyag. Pero kaya ang ginikanan, Catholic Christians man, the faith of the mother will be applied to the child. Sa ito paparihara gibunyagan ang bata sa mata sa Ginoo. So mo na ang tubag sa pangutana. Diyan ba si Brad Dennis Bacolod? May hapon, Brother Sok. Karon ba sa mga milabay nga mga Ebanghelyo, labi na sa Adbento, naisgutan, permi si Juan magbubunyag. Doon na lang ko nakalibgan, kaya nga naman, si Juan magbubunyag, sa diyang gibunyagan ni si Kristo, nakailan na siya si Kristo nga mo ang Mesiyas. Pero nga naman, nga sa diyang napriso na siya, mura magwa siya kaila, kaya nagsugo man sa iyang mga sakop nga, ipapangutan ako, pangutanon si Kristo, siya ba ang pinadala? Unsaon man, unsa may pasabot ani Brother Sok? Ang pasabot ana mao ang ngalan of the act of confirming or confirmation to enhance the faith of the followers of Christ, followers of John the Baptist. Kaya ningon man nagibalita man nga yes nga si Juan Bautista buot mangutana nga siya na ba, ikaw na ba? O doon na papailain. So gitugon ni Kristo ang iyang mga tinunan ni San Juan Bautista, sultihi si Juan Bautista ang mga
bakol akong ipalakaw, mga buta akong itagang kitatanaw, ang mga sanlahon akong gilimpihan, nayo, o adunay mga patay nga akong ibanaw. Sultihin. So, nanulti sila. Actually, they are speaking to John the Baptist, but the message is not for John the Baptist, but to them. Kaya moingon mas John the Baptist, ako naguna, pero ang nagsunod ka nako, labaw nako. Di kay ko igo nga mo pahid sa iyang ayos iyang chinilas. So, ang confirming power of the statement of Saint John the Baptist will enhance faith, more faith of the followers nga gisugo ni Kristo sultihi. Kaya mingon man si mingon man San Juan Bautista, yes, one line. I know him. Diya pa siya sa tiyan siyang inahan na San Lucas 1, si Juan Bautista, gibautismuhan. Dili sa tao. The Holy Spirit baptized him within the womb of his mother. That was Santa Isabel. Inahan ni Juan Bautista, Isabel man. Di ba? Ang iyang ang Maria, iyang inahan, Santa Ana. Ang kang San Juan Bautista, Isabel. Ya, nagsulukso na ganyan na mataas pagabot ni Santa Maria nganto sa balay ni Santa Isabel. So it is confirming not to John the Baptist, but confirming those who are sent by John the Baptist. Siya na ba? Si Juan Bautista mingon, siya ang una-una, siya yun, I know him. Yeah, all these things you come so that you be confirmed from my authority. I will tell you, I am ahead of him, but he is greater and ahead of me. But sabot nga, siya yun si Kristo. Ako nag-una, pero ang naulahin nag-una pa na ako. Nga mo na si Kristo. So that is the answer. Salamat kayo, Marceline. Salamat kayo, Batsok. Oh. O di Dennis Bacolod. Salamat sa itong mga kauban nga nikuyog na to si Brad John Porca, Rudy Racasa, si Brad George Torrefield, o si Julius Lawas, o si, yes, John Porca. Rudy, yes, Rudy. Ato nang na-recognize. O si Dennis Bacolod, o si Marceline. Sa tibalido ni mo, Marcelino? Hiniralaw. Ha? Hiniralaw. Oh, hiniral gini, o mo agitin yun ti. Generalaw. Generalaw. Salamat tagbuta po huning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Ang Diyos magapanalangin kanato. Iyang Espiritu Santo magalamdag kanato. Salamat. Yes.